Niya, dili ni kaon ang hubad ni kay nayon. Ingon siya din Peter's mission is to be prepared to admit Gentiles who were considered unclean like the animals of his mission into the Christian community. So dili kaon unsa may meaning ana? Ang kahulugan, ako tuwa, ang kahulugan sa inyong paghubad sa maong ni Neil Ostad nga maong bisya. Ingon siya, kasi kahulugan ini. Ang kahulugan ini atong gibasa kung naminaw pa lang siya bakulang nga ang katugon pananaw ni Pedro iyang giandam sa pagdawat sa mga hintil kinsa gi-considered sa nga unclean sama mahugaw nga sama kung bisayon nga gi-considered unclean kanang mahugaw sama sa mananap sa iyang pananawon ngadto sa mga Kristohanon komunidad. So pwede mo pasabot referado na sa katawan. Referado, ingon ang inyong Biblia. Sa katawan? Ingon ang inyong Biblia. Nga, Katawan. niingon man diya sa buhat 13, hala Pedro, iyaw kaon sa ato pa, ang iyaw gikaon ni Pedro ang katawan. Wala lagi makakaon sila. Wala makakaon. Ang pananawon noon, katong ipagkita sa pananawon sa akong gitugak sa inyong bisya.